Oy, mga Bisayang kudakir, maayong hapon diha. So karon, bowling kami karon. Og bago di ko magsugod mig duha. Shout out na sa ko. Crush, kung natanaw ka crush, i-crush back din ko, ipatulfo jud. Kung dili, ipatulfo jud ti ka. Promise. Ito Rafi eh. Kailangan tabang. Mana mo ang bowling? Gamay ka nag-score. Sira. Ako naka 170 ko. O, dili tapos ang atong bowling. So, kita-kita na punta sunod, mga kudakir. Ano sa ko? Bye.